Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hello mga viewers ug subscribers. Kumusta kamong tanan? Welcome og balik sa akong channel. Karon, maghisguta bahin sa usa sa mga pinakadako ug pinakasikat nga child star sa kasaysayan sa Pilipinas, si Nino Mollac. Dili lang siya usa ka aktor, kundili usa-usab siya ka negosyante nga nagmalampuson sa iyang kaugalingong negosyo. Busa, kung gusto nimo mahibal-an pa ang mga sikreto ug mga kalampusan ni Nino Mollac, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-tune in ang imong mga mata. Ato nang tan-awon ang iyang talagsaon nga panaw sa industriya sa pelikula ug negosyo. Let's go! Kung bago ka pa sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug subscribe. Ug aron ma-update ka sa mga sunod nga mga video, palihog i-click ang bell notification below. Ug naglaom ako nga dili nimo i-skip ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Si Nino Mollac na tawo nga si Angelo Jose Rocha Mollac kaniadtong Oktubre 27, 1971 sa Manila, usa ka Filipino nga aktor ug negosyante nga nailhan nga usa sa mga pinaka-successful nga child star sa kasaysayan sa pelikulang Pilipino. Tungod sa iyang sayo nga pagsaka sa kabantog sa kalibutan sa entertainment, gipanguluhan siya og child wonder sa Pilipinas. Tungod ang iyang mga trabaho malampuson kaayo sa aspeto sa kita o sa pagdawat og positibong mga ebalwasyon o pag-ila gikan sa mga eksperto o kritiko. Si Nino Mollac natawo sa pamilya ni Alexander Mollac o Rebecca Rocha. Nagdako siya nga gilibutan sa industriya sa entertainment kay siya ang pag-umangkon sa mga iladong aktor nga sila Amalia Fuentes ug Alvaro Mollac. Ang iyang mga ig-agaw nga sila Aga ug Arlene Mollac, mga inilausab nga personalidad sa pelikulang Pilipino. Nagsugod ang karera ni Nino sa bata pang edad ug dali ra niya nakabot ang titulo nga pinakamahal nga child actor sa kasaysayan sa Pilipinas. Sa tibuok dekada sa 1970s ug 1980s, gibituunan niya ang daghang mga malampusong pelikula ilawom sa iyang kaugalingong production company nga The Wonder Films nga nagpalig-on sa iyang posisyon sa industriya sa entertainment. Gawas sa iyang karera sa pelikula, nagpadayon si Nino sa pagpanginabuhi sa negosyo. Siya ang tag-iya karon sa Mega Melt Bake Shop nga nailhan sa ilang Mollac Ensaymada. Ang bake shop nga nagsugod ni atong 1993, pinaagi sa iyang amahan nga nagtukod og ensaymada commissary. Nagpadayon sa paglambo karon ilawom sa liderato ni Nino. Nahimutang kini sa Cubao, Quezon City ug ang iladong produkto nga ensaymada nahimong paboritong panihapon sa mga customer. Si Nino minyo kaniadto kang Edith Melari gikan 2000 hanggang 2005 ug nagkaanak sila og usa nga si Alessandro Martino Melari Mollac nga natawo niadtong 2003. Si Nino usab adunay anak nga lalaki, ang aktor nga si Alonso Mollac, gikan siyang relasyon kay Dayan Tupas. Siya adunay dugo nga Espanyol, Aleman ug Tsino nga nagpakita sa lain-laing kaliwat sa iyang pamilya. Bisan pa nga siya idaran na ug mipahuway sa industriya, nagpabilin gihapon siyang usa ka respetadong personalidad sa Pilipinas. Ang iyang mga kontribusyon sa pelikulang Pilipino, ang iyang mga negosyo ug ang iyang papel, isip usa ka responsableng amahan sa iyang pamilya, ang tanan nakatampo sa malungtarong kabilin nga iyang natukod sulod sa mga katuigan. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, and according to a famous quote by J.A. Tran, "When one door closes, sometimes
we need to turn the knob to open another. Special thanks to my source from Google, enwikipedia.org, photocredits2, pro.imdb.com, and inspirational quote credits to briantracy.com.